pagkalunod sa MV Nirvana B dili tungod sa overloading kundi tungod sa kalapasan sa kapitan sa barko o sa Coast Guard personnel. Kini matod sa usa ka opisyal sa Maritime Industry Authority. Atol sa hearing sa House Committee on Transportation kagahapon, si Marina Administrator Maximo Mejia Jr. niingon nga kung sutaon base sa kabug-aton sa mga pasahero o cargo, ang vessel dili overloaded tungod kay ang limitasyon sa usa ka barko dili lang sa kadaghanon sa tao. Matod ni Muntinlupa City Representative Rodolfo Biazon nga ang 178 passengers ang maximum capacity sa Nirvana apan 204 ka mga tao ang sakay niini atol sa insidente. Apan ang Marina Administrator mipasabot nga ang actual load sa Kim Nirvana wala kaabot og 50% sa 100 tons nga kinatibuk ang kapasidad sa barko. Matod ni Mejia nga ang angay basulon mao ang kapitan ug ang Coast Guard personnel nga mitugot sa paglarga sa barko bisan pa magkuwang kini sa safety equipment. Matod sab ni Antipolo City Representative Romeo Acop nga nakadawat siyag impormasyon nga ang boarding team in charge sa pag-inspect sa barko dili qualified sa trabaho. Kay nung dumang ang Kim Nirvana nalunod ni atong Huwebes sa miaging semana sa Ormoc, diin 62 ka mga tao ang patay samtang 146 ang na-rescue.